Daghang nagproblema sa karon nga panahon na. Isa na ang mga presyo palitunon, mahal na dili nagyud ni masabot. Daghan ang gabagot-bot, apan wa tay mahimo kay ila ang pagbuot. Ang saad bot-bot, ang saad bot-bot, dako ilang lubot kami na nga sapiyot. Ang saad bot-bot, ang saad bot-bot, ang tag 20 pesos nga bugas wa ni sulpot. Ingon sila mauni, di na tinuod ang tinuod ana. Mumahal pa sunod tuig giatay nagyud ni karon. Ang pasalig gitulon, palihog lang ibalik na si Tatay Digong. Ang saad bot-bot, ang saad bot-bot, dako ilang lubot kami na nga sapiyot. Ang saad bot-bot, ang saad bot-bot, ang tag 20 pesos nga bugas wa ni sulpot. Nganong ing-ani man atong kahimtang, hadlok na ang kalibutan, kriminal nagkadaghan, mga patay bisan asa, ang rapist nakadroga, paghawa ni Duterte ang adik gangisina. Ang saad bot-bot, ang saad bot-bot, dako ilang lubot kami na nga sapiyot. Ang saad bot-bot, ang saad bot-bot, ang tag 20 pesos na bugas wa ni sulpot. Ingon sila mauni, di na tinuod ang tinuod ana. Mumahal pa sunod tuig giatay nagyud ni karon. Ang pasalig gitulon, palihog lang ibalik na si Tatay Digong. Ang saad bot-bot, ang saad bot-bot, dako ilang lubot kami na nga sapiyot. Ang saad bot-bot, ang saad bot-bot, ang tag 20 pesos na bugas wa ni sulpot. Ingon sila mauni, di na tinuod ang tinuod ana. Mumahal pa sunod tuig giatay nagyud ni karon. Ang pasalig gitulon, palihog lang ibalik na si Tatay Digong. Inig mata niya gyud sa sayo sa kabuntagon, magkuha siya utasa para mga pinadayo. Ako pod magdigamo, maong ako sayo ni bangon. Wa ko gikuan, di siya ganahan. Ug hapit na pod mo salok ang kahaponon. Ako dayon nang himasa, nagpahumot ay hanihigda. Dikuot ko iyang atubangan, iya kong gitalikdan. Okay na buhi, yugyugon din na mugahi. Pagkala ay baning ako ang kinabuhi. Way ana-ana, kay ang ganan niya nawala. Ay, ang iya mas una pang namatay. Inig mata niya gyud sa sayo sa kabuntagon, magkuha siya utasa para mga pinadayon. Ako pod magdigamo, maong ako sayo ni bangon. Wa ko gikuan, di siya ganahan. Ug hapit na pod mo salok ang kahaponon. Ako dayon nang himasa, nagpahumot ay hanihigda. Gikuot ko iyang atubangan, iya kong gitalikdan. Okay na
namatay. Okay na buhi, yugyugon di na mugahi. Pagkalaay baning ako ang kinabuhi. Way ana-ana kay ang ganan niya nawala. Ay ay ay, ay ay ay, ang iya mas una pang namatay. Ay ay ay, ay ay ay, ang iya mas una pang namatay. Ay ay ay, ay ay ay, ang iya mas una pang namatay. Aging election kanindot sa pahiyom sa mga kandidato nga saad magmalambuon. Apan kami galisod gihapon sa kapobrehon kay perti namang mahala sa mga palitonon. Happy sila kami ani naguol na kay ang presyo sa bugas wa mo us-us kapait ba. Halos tanang palitonon isdautan og salagon ang kwartang usa ka libo. Dali ragyod nga hutdon ang saad nila sa una wag yun nila tumana. Ang bugas kuno himo og tag 20 ang kilora pero hangtod ron maura man gihapon ang sistema mas ni mahal kay imbis tag 30 pa 50 na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Lahirag yun kaayo katong sa una ug karon kay bugas sa una perti pag yun kabaratuhon. Apan wala tay mahimo sa karon nga panahon kung dili ta maning kamot di sabda makakaon. Pero ang mga chismos sa wala ragyod ni nila tungod sayo pa sa buntag na mahaw panglibak na hangtod na sa panihapon na busog ng hilabtanon. Dili na manginahanglan og bugas nga lungagon. Asa naman tong saad nga ibarato ang bugas. Mag-usa na lang katuig panahon pagkapaspas. Ang uban wala patawon sa utang makaimpas. Gahandom gyud mi sa tag 20 nga kilo sa bugas. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Maning kamot na lang ta og trabaho bisan unsa para makapalit tag bugas bisan og mahal na. Ang bugas wanay pag-asa kining mo barato pa. Importante nga 3 times a day makakaon gyud ta. Sa karon nga panahon ang uban gyud praktikal na kay afam naman gyud ang ila ang mga tirada. Bisan pag magkabalintong ang ininglisan nila basta di lang gyud makalimtan ang word nga kwarta. Tungod gyud sa kapitos buhaton niyang tanan para lang sa pangandoy nga siya gyud makwartaan. Para pod makapalit siyag bugas ug panodan pero di niya hinaguan kay pinangayo lang. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na?
Ang bugas nga tag-20 asan na? Ang bugas nga tag-20, ang bugas nga tag-20, ang bugas nga tag-20 asan na? Ang bugas nga tag-20 asan na? Wala na. Ang bugas nga tag-20 asan na? Wala na. Ang bugas nga tag-20, ang bugas nga tag-20, ang bugas nga tag-20 asan na? Wala na. Ang bugas nga tag-20 asan na? Wala na. Ang bugas nga tag-20 asan na? Wala na. Ang bugas nga tag-20, ang bugas nga tag-20, ang bugas nga tag-20 asan na? Ondo pagminyo na kay hapit na ka 40. Sayang ang imong hitsura kung ikaw mag-inusara. Bisan dili gwapa, diskarte aron sukton ka. Dilawin na ang kalipay, ayaw paabot sa pagmahay. Pawilik-pawilik na undo, ayaw na sigig tago. Ayaw na pagtugaya, si Inday halabirahin na. Ang imong mga barkada, daghana ang anak nila. Basin unyag di na na, mangisog imong dala. Ayaw na pag-inarte sa pagpili o babayi. Basin og dito kas batanon, himuon ra kang sugar daddy. Pili ang lamig batasan, siguro ang nga ikaw ampingan. Ayaw tan-awa ang hitsura, batay lang basin biyaan ka. Pawilik-pawilik na undo, ayaw na sigig tago. Ayaw na pagdugaya, si Inday halabirahin na. Ang imong mga barkada, daghana ang anak nila. Basin unyag di na na, mangisog imong dala. Basin unyag di na na, mangisog imong dala. Istorya
Magkawalay ayo kani nga pamilya ha. Kay kung may isyu ka, hala pangandam na. Pasig mabungol kas mga tabi nila. Kay sila marites nga pamilya. Mga silingan galagot na gyud nila. Kay gamayng lihok nimo itabi na ka. Pinaka marites dito sa baryo nila. Sikat kaayo ning ilang pamilya. Labi na sa iyang mama. Sa among lugar, daghang libakira. Ang ila ang dagway, lahi-lahi o porma. Ana ay aslumon, ug mga hitsura. Diri sa amo sikat na kaayo sila. Ang ilang simod, perti ng budluta. Unya ilang baba, perti sab nga basaa. Lamik kayog talent ning mga libakira. Magpaniidra na ayaw jud og kumpiyansa. Ang libakira sa mua murara bagwapa. Ang libakira sa mua mga paryente pa. Ang libakira sa mua tuaga tapok na. Katong nagpuyog mi ni aging gabi. Perting libak niya sa baying gisi o panty. Wala kumutubay, mausik akong laway. Unya paghawa ko, gilibak na kugmaayo. Ang libakira sa mua murara bagwapa. Ang libakira sa mua mga paryente pa. Ang libakira sa mua tuaga tapok na. Kanang libakira ayaw ninyo pansina. Kung libakon man mo pasagtira jud na sila. Sayaw-sayaw ilang dala na kanta-kanta. Wala mo'y madaw-daw dili mo makakwarta. Ang libakira sa mua murara bagwapa. Ang libakira sa mua mga paryente pa. Ang libakira sa mua tuaga tapok na. Libakira sa mua murara bagwapa. Ang libakira sa mua mga paryente pa. Ang libakira sa mua tuaga tapok na.
ulay ko, dili gyud ka makatilaw nako. Ayaw kol kay bata pa ko, akong lawas ra ang giapas mo. Bahalag madalag ang ulay ko, dili gyud ka makatilaw nako. Banggaa, lipaya, sa ari akong anaon mo. Uhui, laumi, kada gabi kita magkumbati. Kamusta matapos ang atong handos-handos? Pinangga, di matapos, basta ikaw, di pa magminupos. Ang atong mga saan, kasakit ko kalipay, kita magtandayan. Umatanda gayon ang atong mga saan, kasakit o kalipay, kita magbuntagan. Kamusta matapos ang atong handos-handos? Pinangga, di matapos, basta ikaw, di pa magminupos. Umanta gayon ang atong mga saan, kasakit ko kalipay, kita magtandayan. Umanta gayon ang atong mga saan, kasakit o kalipay,
Valentine's na gyud, maglinog na po. Manag-uyab, mag-date-date dayon. Unya ang laki, maghinay-hinay na og hangyo sabay. Ang bahay sa kay gikilig sa saat, dili daw biyaan sa iya ang uyab. Nakapila na ka-round, pagkaugma balat na sab. Ingon sa laki, my love, hubo ang panty. After a few months, dako ng tiyan. Ang laki di na matawagan, di na makitaan. Kung chatan sa messenger, iya ang isin lang. Dahil ako kamahay, anong nibikang kang unsaon man nga nada siya kay lamiman. Kininggog mapastilan, dilig yun ka panagang. Basta February, daghang magkumbati. La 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 la. Basta February na ay muus-us na panty. Kamong asawa inyong bana bantay. Basin lipaton ramo sa kabit di ay mo ato. Wa mo kabalo sa lain nagipabuto. Ako nagproblema nagyud aning akong bana. Kay inig kagabi tulgan na lang ko permi. Dili nagyud ko kakuan, gasakit akong dughan. Kay si kabit na di ay ang tigrapapampam. Rapapampampam, rapapapapampam. Maudi ay ang inig uli di naganahan. Rapapampampam, rapapapapampam. Kabit bagag nawong kalami bang lumsan. Ingon siya chismis, di na tinuod ang tinuod ana. Nakabasa kus message, ingon pagyud imong kabit nga lami kamo kablit. Sa imong pistula nga kanunay lang abtik. Rapapampampam, rapapapapampam. Baga mo og nawong wa mo'y pamatasan. Rapapampampam, rapapapapampam. Kabit gikatlan ba na ko gibagiran. Hoy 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 hoy. Hey hey hey. Pam rapapapapampam. Maudi ay inig uli di naganahan. Rapapampampam, rapapapapampam. Kabit bagag nawong kalami bang lungsan. Rapapampampam, rapapapapampam. Baga mo og nawong wa mo'y pamatasan. Rapapampampam, rapapapapampam. Kabit gikatlan ba na ko gibagiran. Oy. Hapit ng eleksyon, nabuutan na sila dayon. Angaoy, dako kayog ngisi, agbayan ka og lamanuhon. Kuyawa oy, medyo naipit, ang sobrig yun naipit. 20 pesos na lang ang niabot tungod giipit. Ang mga butante, ang bulpen di mo agi. Kung way ulan-ulan nga madawat wa gabae. Hala
Hala na ipit na unya, wala lang jud nagsaba. Gipalit dayon og tuba, lungnik pod pagkaugma. Gipangitaan na kung asa na ang uban nga kwarta. Lider gadungo-dungo ra, tuas sa tiyan na punta. Medyo naipit, ang sobrig yun naipit. 20 pesos na lang ang niabot tungod kiipit. Ang mga butante, ang bulkin di mo agi. Kung way ulan-ulan nga madawat wa gabae. Hala na ipit na unya, wala lang jud nagsaba. Gipalit dayon og tuba, lungnik pod pagkaugma. Gipangita na kung asa na ang uban nga kwarta. Lider gadungo-dungo ra, tuas sa tiyan na punta. Uy, wag yun di ko na sa'yo. Kumusta naman mo diha? Huwag mo na nga ipit diha.
nagsusumikap para sa aking mga anak. Tinitiis ko na lang kahit napakahirap. Tinataguyod ko sila kahit ako'y nag-iisa, dahil iniwan kami ng walang kwentang ama. Pagkatapos niya kong inanakan, bigla na lang siyang nang-iwan. Wala na siyang pakialam, lumayas na din na nagparamdam. Hindi ko man ito nais pero walang magagawa. Ayoko din na sa kaniya magmakaawa. Balitaan ko na lang na mayroon na siyang iba, pero kami ngayon kaniyang inabandona. Ako ngayon umiiyak, karga-karga ang aming anak. Ang luha ko'y pumapatak, buong pamilya namin nawasak. Walang kwenta, maayos lang sa umpisa, pero nung nagtagal babaero pala. Walang kwenta, kami ngayon ay paano na, dahil sumama siya sa kirida. Walang kwenta, walang kwenta. Anak, huwag kang mag-alala, nandito lagi si mama. Karamay mo hanggat ako'y nabubuhay pa. Kahit wala ang iyong ama, ikaw pa rin ay sapat na. Lahat kakayanin na ako lang mag-isa. Walang kwenta, maayos lang sa umpisa, pero nung nagtagal babaero pala. Walang kwenta, kami ngayon ay paano na, dahil sumama siya sa kirida. Walang kwenta, walang kwenta. Ako nagsakripisyo sa dihang bata pa mo. Ako mong gibistihan, pakanon hinungitan, ligoon limpyuhan, kamugi at imanan. Sa dihang magsakit man, ako ang tambalan, gipatungha ka sa eskwelahan. Ug hangtod nga ikaw nga nahuman, nindot gitrabahoan, sweldo kada buwan. Apan imong suklan nami nga ginikanan. Karong ako natigo ang sakit kag inistoryahan, kay ako pabuhi lang ug dili na makatabang. Muhatag man ka kwarta apan lakbitan pag istorya,
Akong dughan nasakitan na wala na kay paghigugma. Anak imo gihapon kong ginikanan. Pagkahod ang akong gikinahanglan. Ang pagdisiplina ko asa naman nganong wa kay pamatasan. Anak imo gihapon kong ginikanan. Pagtahod ang akong gikinahanglan. Ang pagdisiplina ko asa naman nganong wa kay pamatasan. Guwang nang may ginikanan, di na kaya sa kalawasan. Ang kainit sa basakan nga magsanggi o kamaysan. Sakit man sa kong dughan na waton kuning tanan. Akong adlaw mo abot man mo bahuay naning dughan. Anak imo gihapon kong ginikanan. Pagtahod ang akong gikinahanglan. Ang pagdisiplina ko asa naman nganong wa kay pamatasan. Anak imo gihapon kong ginikanan. Pagtahod ang akong gikinahanglan. Ang pagdisiplina ko asa naman nganong wa kay pamatasan. Anak imo gihapon kong ginikanan. Pagtahod ang akong gikinahanglan. Anak nganong wa na kay pamatasan.
babae nga bigaon, ang bana sa uban gusto niya nga ilugon. Gasigig paduding para siya mapansin, bisan pagtiguang dalira siya mahalin. Kanipong mga laki dagko kaayog ngisi, basta makakitag papuok nga babae. Unya kong tintalon magpatintal po dayon, wag gahuna-huna sa ila ang karelasyon. Ang babae nga bigaon gikubalan ang naong. Ang babae nga bigaon bisan kinsa tintalon. Ang babae
Kinabuhing pobre sa hayapiki, pamilyang simple pagkaaligre, dunay diskarte sa kinabuhi nga magmadasigon permi. Importante aduna kay money, bisan lang og 20, bisan pobre malipayan me, bisan among pagkaon saging kamuti. Kay pobre lagi pirmi lang utan, ang among sudan dili mapulan, mao'y naandan among namatan, ang kalisod pero okay lang. Importante aduna kay money, bisan lang og 20, bisan pobre malipayan me, bisan among pagkaon saging kamuti. Importante aduna kay money, bisan lang og 20, bisan pobre malipayan me, bisan among pagkaon saging kamuti. Bisan pobre malipayan me, bisan among pagkaon saging kamuti. Di na ko halos mukaon, permi ko nagkonsumisyon, sa gibuhat mo unta magabaan ka. Gipaasa lang ko nimo sa imong gugma, baka kun ka nagpadala ko nimo og kwarta sa anak natong eskwela, pero naunsa ba nang huwag kang kagwanga ka? Giaway pa ko sa imo ang kirida, kay daw giilugti ka. Ayaw na kong atika pa, ayaw na kong ilara pa, ayaw na
ikaw karon giilisan, kay napurdoy ka ug wala na kay kwarta. Gigabaan na ka karon amawa ka, mirisi ka. Pertigyod nga lisura ang mga palitunon in taon pagkamahala. Unya ato ang sweldo gamay pagyud kaayo, igura ipalit og bugas tagsa ka kilo. Bugas ra ba karon ni saka na ang presyo, 50 og 60 na gyud ang usa ka kilo. Mag-unsa na lang ming mga pobre kaayo, balanghoy gabi saging kamote na lang ipaniuto. Ang bugas pagkamahala di na kaya sa bulsa. Ang bugas pagkamahala daturay makaagwanta. Ang bugas pagkamahala kaluluoy kanig yung mag-uuma, kumprahon ang bugas nga pagkabaratuha. Sa merkado paliton pertinada yung mahala, ugos na lagpalit para makakaon ang pamilya. Ang bugas pagkamahala di na kaya sa bulsa. Ang bugas pagkamahala barato pa kaayo, busog na ka kung ipalit ang imong kwartang 5. Dili gyud ka mapas mo kay bugas pagkabarato. Mga palito nun barato lang, walay labad sa ulo. Ang bugas pagkamahala di na kaya sa bulsa. Ang bugas pagkamahala
Thank